Lapok to. Lapok. Ay! Nanggahi na po na lang. Nanggahi. Nanggahi. Nanggahi na siya. Nanggahi. La. Garay. La. Nagkapahapa. Nasata sa mga karyo. Ayaw ko picture Z. I'm not picture you. Ala. Okay, gunit. Ah! Tagpaw, ala. Smile. Hi, Zay. Ingunin mo to. Ulay ulan. Churot. Babaw man ng tapa. Finally, they should be. Nagwapas baboy oh. Gapa daw ang baboy. Dagpo kayo. Nagapa sa baboy ko. Dako kayo. Pag ipadalo lagi din sa iya. Ilak na lang pitata. Iyan ko lang. Uy! Akyat. Apa isang kamay? Bags, picture ta bags. Mga bata niya. Mo itong lubi dito niyo? Ha? Oh, kita. Oh. Ano? Ay. David. Bags, picture ako. Oh. Bing, ano yun, Bing? Namatay naman na. Ito, ano lang pang. Kaya mag-video ko. Uy, video ka sa ako. Tik-tik na lang sa Asa?
sa bags, patong punitot. Uy. Ayun pa pa. Coco Fit. Fit na PAT. Ipig dagway ko. Mario rin lang. Dari gapon. Ang kakalugod ano. Kanang ko sa langit uglok kayo bro. Nana stolen ana hanga dito. Dili malsa. Ah!